Welcome nila sa itong ikatulo ka episode sa pagtuon sa itong takna sa pagtuon. Apong dahigon ng Ginoo o atong dahigon ng Ginoo tungod sa iyong pamaagi nga gihimo sa itong kinabuhi. Ug salamat sa nagsunod sa itong programa ang tanan nga mga radio station sa Tibok Mindanao, sa YouTube ug sa tanan nga mga pamaagi gigamit si Ginoo aron mapaabot kini atong mensahe gikan dinhi ngadto sa mga kaigsuonan ug sa atong mga higala. Sa dili pa kana natutunan kini atong leksyon karon, ako kamong imbitahon sa kapagampo. Amahan nga langitnon, salamat nga makaturo sab kami sa mga pulong. Hinaot nga kini maghatag og dugang inspirasyon sa among pag-alagad kanimo. Salamat sa pagtubag nimo sa mga pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong welcome atong mga mainstay dinhi, Dr. Roger. Welcome sa atong ikatulo na gyud sa 2015 ikadahong quarter. Atong i-greet ato mga kagalahan. Ang sila mga panimalay. So, mga Ilocano diha nga mga higala. Naimbag nga bigat kakabsat. Pero manitiragan kay nagnanaw nga mga Ilocano, Dr. Roger, sa ato ang programa kay daghan naman gud ang mga pamaagi gitugot sa Ginoo busa maabot gyud mapahatan gid sila sa maong mensahe. Magaingon po kung malipayong adlaw ipapahulay sa tanan nga mga kahigalaan, labi na gyud sa mga kaigsuonan all over the world. Labi na gyud sa atong mga kaigsuonan sa Luzon, Visayas, og diri sa nagkalain-laing dapit sa Mindanao. Og salamat sa inyong mga pagampo ug suporta. Daghan pa ang gitugot sa Ginoo nga mahimo nato sa atong pagtuon dinhi. Ug karon ang usa ka pagtuon nga maoy ako giingon kini nga kun wala ni siya ka pagtuon kini nga topic mahimong sayang ang tanan nga mga pagtuon. Tungod kay ang una, atong itunan ang the coming of Jesus Christ. Ang ikaduha, baptism and temptations. Ang ikatulo, who is Jesus Christ? Katong duha, masayang to, kung dili na to may balaan, kinsa si Ginoong Kristo. Nainumdum ko sa usa ka pastor nga may kasi mawali may tungod sa geography, Ma'am Shai. Pero siya, Western Europe, mga pila ka continents, Belosia, mga beautiful resorts. Pero sa diya nga gipangutana siya, nakaadto ka ba nining mga lugar? Siya, wa gyud. Mo'y giingon nga, bisag unsaon pa nimo kay balo sa mga lugar nga maay kay kamo istorya. Pero wa gani ka kabisita bisag usa na lang kasapa sa imong giistorya. Kulang gid ka sa gitawag nga first hand information. Ang imo theory pero sa personal gyud wala ka kahibalo. Munay atong leksyon karon naghatag nato og pahimangno nga kun ang imong nahibal-an mahitungod kang Ginoong Kristo, nahibalo ka nga si Ginoong Kristo nangayo og mga masakiton, nagbuhi og mga patay, nahibalo ka nga si Ginoong Kristo nagpakaon og linibo, kalilibo ka mga tao gamit ang pilar lang ka lugas nga mga pan o isda ba, apan ikaw wala mismo mahibalo ni Ginoong Kristo personally. Sayang ang imong pagkahibalo mahitungod. Maningin nga, knowing about Christ is far different from knowing Jesus Christ. Kana gyud Ma'am Say, Pastor Roger, nindot kay nga pagka-plaster sa tong leksyon karon. Mao na ang unang nga lakang nga angay himuon sa tao ang pagkasayod kay Kristo personally. Experientially. Yeah, Mao na gyud sa English. Dili experimentally ha? Dili. Dili Dahil experiment. na siya. Kanang marelay nimo sa imong kaugalingon, express kay imong na-experiensyahan ang sa katam is ang pakig-relasyon kay Kristo. Doon lagi. Para sa ako, it's a best sermon to hear sa usa ka tawo nga muhatag yun sa iyahang kaugalingong kasinatian kung kinsa si Ginoong Hesus alang kaniya. Mo na gingon nga. Kung pangutanon kuno kita Ma'am Shay, Pastor Paulo, kinsa man na si Ginoong Kristo? Ang maayo day nga tubag ni ana mao. Si Ginoong Kristo mao ay nagtawag kanako sa ministeryo. Og iya akong gibuhi, gisuportaran o gilapalahutay hangtod karon. Og siya ang nagamintinar sa ako ang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Mao kuno na siya ang tubag nga dili nimo malalis. Pero may ka nga, well, Jesus Christ, He is the
only Son of God. According to. Oh, according to. Muna gingon nga, it is good to talk about according to, but there should be the final on according to you. According to you. Manang personal nga experience. Personal. O doktor ka, may ka nga, the Lord will answer my prayer, pero lahi gitong may ka nga, ang Ginoo mo'y nag-opera sa akong pasyente. Sama kang Pablo. Oo. Kinsa si Ginoong Hesus alang kaniya, siya ang nagtawag nako dito sa Tarsus. Siya ang nagasulti ka nako. Saulo, Saulo, anong ginalutos mo ako? Kana, nadunggan Siya ang niya usab sa akong kinabuhi. Kana si Ma'am Say, mauna siya ang wala naging dili na gina sa malalis. Bisan pag may mga tao nga nausab og ka nga wa makamausab kun mao ginay gisulti sa tao mismo dili na gikakalalis ana. Sabi nimo, ang pagkaibalag ni Pablo kay Kristo, dako ang impact sa iyang kinabuhi. Mayinungdan nga makahimo siya pagtambag, makahimo siya pag-express, agi resulta sa iyang pagkaibalag kang Kristo. Nasayod gid siya. Nasayod gid siya. Kun kinsa si Ginoong Kristo. Dili na siya magduduha kay nahibalo na siya sa iyang personal nga kasinatian nga mao kini si Ginoong Kristo. O katong basahon kining teksto ram siya sa Lucas 9:20. Nagaingon diri, og siya maingon kanila, apan kamo unsa may inyong sulti? Kinsa man ako? Og si Pedro mitubag, ang Kristo sa Dios. Kini nga pagkatubag ni Pedro, mao kuno ni siya ang giingon sa atong author nga, this is not just a gimmick, o this is not a gimmick. Dili ni siya gimmick, Ma'am Shay. Ang pagpangutana ni Ginoong Kristo, kinsa ko, wala si Ginoong Kristo ng nginhas o ng isda o mga tubag nga makapaboost sa iyang personalidad. Kundili, hatagan niya pribiliyo ang iyang mga katawhan sa paghulagway kung kinsa siya ngadto kanila. Og sa tanan nga mga tubag dinhi, kay posible dinhira na record ang Lucas 9:20, pero daghan pagipangutan ang atong Ginoo. Dinhi gipakita nga si Pedro di ay bisan pa sa iyang pagkadili hingpit, aduna siya sakto kaayo nga paghulagway ni Ginoong Kristo. Tungod kay nakaila siya. Nakaila siya, Ma'am Shay. Oo. Sa ilang pag-uban-uban, iyag yung nasinati nga siya gyud ang anak sa Dios. Wala yun ni kutsi nga si Pedro nga inginion, walay script nga tong masunod. Kundi kini nga pagdeklara ni Pedro out of his pagkuyog-kuyog sa tong Ginoo. Iyang nabantayan nga si Ginoong Kristo di ay mao ang anak sa Dios. Mao na ang anindot nga anggulo sa kinabuhi sa tao, pastor, nga sa imong conviction pag ilan nimo kay Kristo. Kay imong pagtan-aw sa iya lahi pod sa pagtan-aw sa uban. Pero ang nindot diha kay si Pedro nakabaton siya og spiritual discernment. Kana spiritual discernment nga nakailag yun og kinsa si Kristo. Mao na siya nga ang daghan nga mga milagro nga gihimo ni Ginoong Kristo. Ang mga tao aduna siya mga reaksyon. Pero kadto mga milagro nga ginahimo sa atong Ginoo, dili to siya pagpasudayag, kundi mao to siya ang mga buhat nga mutubag sa pangutana kung kinsa Kinsa siya. si Ginoong Kristo. Si Pedro, nagbase lang siya sa iyang nakita. Nagbase lang si Pedro sa iyang naobserbaran. Apan, wala gasulti si Pedro nga si Ginoong Kristo, ikaw gid ang Dios, wala siya gasulti ana. Out of, kuan lang, ga-create lang siya og maayo nga adjective. Sabi ta mga tao nga maghimo-himo lang og adjective, bisag wala diha ang maong adjective. Pero kadtong gisulti ni Pedro, gi-reinforce kadto, gipalig-on, nalig-on kadto tungod sa gipanghimo ni Ginoong Kristo. Ang nature sa tao, naagyo pagduha-duha kay bisan si John the Baptist nga siya gyud ang preparing the way for Christ. Nangutana siya, pa man "Are gyud you?" now. Napagyo iyahang mga doubts creeping into the depths of his soul. Ngani nangutana siya, are you Ikaw na the gyud? coming one? Or magulat Or pa mi? do we have to look for another? Wala siya. Magulat pa kami o mangita pa maglain o ikaw na ba? Oh. Kanang elemento sa pagkabaduhaon, Ma'am Say, naana siya sa tao.
Pero dili na siya mo imubuhi na to. Dili ka pwede magkinabuhi sa pagduha-duha. Sumala sa giingon sa station ID na to sa Mountain View College. Inig kabuntag yun, inig abri sa registration, sign on, mahinday ng anchorman. Igsoon, kumusta ikaw karon? Ayaw pagtuohi ang imong pagduha-duha. O ayaw pagduha-duhai ang imong pagtuo. Nagpaminaw ka mo. Mara din sila dito. Mara siya station ID nga. Okay. Ayaw pagtuohi ang imong pagduha-duha. O ayaw pod pagduha-duhai ang imong pagtuo. Mao ni gihimo ni Pedro. Wala siya gaduha-duha sa imong pagtuo. Bisan si Pedro nahadlok og nakapamakak. Pero wala to gapasabot nagduha-duha si Pedro nga siya si Ginoong Kristo ang Dios nga mao magalabas sa tanan. Og adunay hindo man ako nga tubag ni Pedro ba nga nindot. Di human pagpakaon nila sa 5,000 nga mga tao. O nya nahanaw man to sila. Ingon ni Pedro, Ginoo, di ba daghan man to imong gipakaon? Asa man to sila? Wala man tubag si Ginoo nga nga wala sila. Pero ingon ni Ginoo, kamo asa sad mo moadto? Ang tubag ni Pedro, Ginoo, kung mutalikod kami kanimo, kinsa pa man Ginoo nga among alagaran? Pagkanindot na siya. Mo nay siguro gyud si Pedro nga wala nagilaing kinabuhi alang kaniya kundi si Ginoong Kristo. Murag kun musician pa ni si Pedro, ang iyang team song siguro kanang Jesus is all the world to me. Mao na si Pedro. Wala nay mulabaw pa. So ang atong buhat di ay po dili sa yuta, kita nga mga tao dili man ta si Ginoo ang Ginoo karon, pero atong makopyahan ang ginahimos tong Ginoo nga ang imo ug ako nga buhat mao kana siya sakto nga tubag sa ato ang pagkatinawag. Di na pwede nga daghan pa kayo kana bitong ang atong magsusulti karon mao kini siya ang tanan nindot kayo. Napod siguro maminaw mayon nga bot-bot man na. Di ba? Mas may gitong ang atong magsusulti, inyo na naibaluan, o mao ni siya, atong hatag ninyo, si Pastor Roger Omos. Simple lang, kaysa imong dugangan og mga adjectives nga makaingon ang uban nga nambong naman na. Naiduha ka ngalan nga ilahang gi-describe kang Ginoong Hesus, the Son of Man Og Son of God. and Son of God. Kanang Son of Man o Son of God may giuna nila. Simple lang nga pagsabot ato, ang Son of God mao na siya ang gikan sa Dios. Yan sa Dios. Ang Son of Man mao na siya ang gikan sa tao nga pangunahuna. Pero pareha na sila ga refer ni Jesus Christ. Yeah. Ang iyang pagka Son of Man o Son of God gigamit na ni siya sa maayong bagong tugon o sa the Gospels aron mahalagway si Ginoong Kristo tungod kay dunay duha ka aspeto sa iyang kinabuhi nga siya anak sa Dios o anak sa tao nga kung anak siya sa tao buti pasabot nga gikan siya sa kaliwatan nga tawhanon og naa siya pagbati nga tawhanon og naa siya ang tanan niya nga mga lihok everyday affected siya sa kung unsa ang naa sa pagbati sa tao. Kung ikaw gibati gutom, kay Son of Man man siya, imo po siyang ma-expect nga bation po sa gutom. Kung uhawon siya, uhawon ka, imo pong ma-feel nga, ang atong Ginoo uhawon po. Kung gitintal ka, gisulayan ka, imo usab nga mabati nga, gisulayan usab ang atong Ginoo. Kung naluya ka, naluya usab ang atong Ginoo. Dinhi imong matagaan og komparison ang Son of God ug Son of Man. Manay lakang himon sa tao nga masabtan niya ang duha ka anggulo sa kinabuhi ni Ginoos. Kaya og pikas lang nga anggulo yang masabtan. Pero dili unfair. bugos, very unfair. Unfair kay may man siya, kay anak man siya sa Dios. Yeah. Nga nakahimo sig milagro kay anak man siya sa Dios. Nakalahutay siya kay anak man siya sa Dios. Dili. Ang iyang pagani dire, ang iyang description is Son of Man, Son of God. 100% na ha, dili na siya 50-50. Dili siya 50% Son of God, ma'am siya. Di pa siya 50% Son of Man. Dili nga. 100% na siya. Sa theology, gitawag na siya nga, he is 100% human and 100% God. God. Although, he is God clothed in humanity. Human form.
He was God in the flesh. He was God in the flesh. flesh. Mo na giyon incarnate. Incarnate God. Kay ang Dios yang gipadayag yang kaugalingon pinagi sa unod. Muna si Ginisos. Aron nga ug unsa ang imong ibati o mabati makaingon pod sa ang atong Ginoo nga nagbati man sad kuana. Yeah. Walay butang nga imo masulti nga makaingon ka nga unfair ni Ginoo kay tao raman mi. By the way, Pastor Roger, Ma'am Shai, ang pulong day nga moing ka nga saon manggod nga tao raman ko, dili din na siya maayo. Dili na siya maayo. Degrading din na siya. Gani gano magpasalamat gani kuno ka nga natao ka. Kanami nga saon raman god nga tao raman mi. Pagkat tayo ay tao lamang. Na unsaon day unsa may gusto nimo imuon kang iro. Even the best dog, Ma'am Shai, cannot match. Ang pagka The worst. 100% human ni Ginoong Hesus nagahatag yun nato og kanang ultimate example and model. Mao na siya. Posible di ay nato nga makakinabuhi ta nga sama kaniya. Kung unsa ang iyang naagian, ug unsa ang iyang kaligunan nga nadawat, mausab ang kaligunan nga imong madawat, kung ang imong connection permanente sa Dios. Manay kanindot kay si Ginisos iyang gipakita ang maayo nga panig-ingnan sa Kristohanong pagkinabuhi. Ug tungod kay siya ang mean sa implementation sa kaluwasan. Now si Kristo nagkinabuhi kaangay sa tao. Tanan pod nga nadiya temptasyon, paglutos, nadiya tanan. So sa record sa iyang kasaysayan sa Biblia nga nagmadinawgon gyud siya. Dili pud siyang gaugalingon. O kanang pagkamadinaugon, ingon nga usa siya ka son of man, mao po na siya ang pagkamadinaugon nga gusto sa Ginoong ato masinati. Yeah, mana siya. Kay wala siya nagahimo og pagkamadinaugon tungod kay siya, si Jesus siya. Nagmindanaugon siya tungod sa iyang pagkamaynampon, Yeah. sa iyang pagkamasaligon sa Dios, o masaligon sa pulong sa Dios. Sa iyang connection. Iyang Ngadto sa direct tuburan sa gahom. connection. Direct connection. O kanang nga connection, Ma'am Shai, wala na siya Wala gatag sa nga Ginoo. privilege lang ni Jesus Christ. Kanang nga connection, privilege niya siya sa tanan nga mga In sumusunod ni other Kristo. words, kita mahimong madaugod Sa samang paagi, sa samang paagi. nga siya nagbadaogon. Mahimo usab kita nga magbadaogon. So yang ehemplo usag gyud ka panig-ingnan nga ngay nato tutukan. Og kanang tuyon gyud na pastor. Kay walay pure chance ana. It is a choice. Dili na siya trial and error lagi. Dili. Dili na siya pwede nga testingan na to, basin. No, dili basin. Dili pareha sa internet nga usahay na wala. Ang Ginoo all the time connected ta. Yeah. Pero it's not God nga nagpalayo sa ato kundi it's man that stays away from God. So doon naman gani mga tawag may nga gibiyaan ko si Ginoo pagkasayop kay na siya. Dili gyud mo biya ang Ginoo bisan kamay na lang. Walay panahon nga gibiyaan kita sa Ginoo. Ang Kita tao may biya sa Ginoo. Wala sa panahon nga doon na tayo mga kapakyasan, dili pagbiya sa Ginoo mo'y atong solusyon. Sa diha nga kita gibati og kapakyasan, Doon. gibati og kaluya og pagduha-duha, dili ang pagpailayo sa Dios mao ang solusyon. Tungod kay ang tabili nga gikuhaan nimo gikog, magpabilin siyang tabili. Yeah. Eksakto ingon ning Ginisos nga without me you can do nothing. You can do nothing. Pabilin ka mo sa 1:15 versikulo 5, pabilin ka mo kanako o ako magpabilin kami kaninyo kay kun gawas ka nako wala gayon ka mo. Nga ay pangutana diri nga nganong nangutana pa man gyud sa Ginoong Hesus sa iyahang mga tinun-an kung kinsa ko. Nga nakabalo naman siya kung kinsa siya. Wala ginangad kato nga pagpangutana dili to aron mo create og gimmick or Yeah. mo pabulada nga mao ka Ginoo kun dili gusto lang ipakita sa Ginoo kung unsa sab ang ilang panglantaw Kang sa ilang pagkuyog-kuyog sa Ginoo. Doon na siya gusto nga ipakita. to ang kinabuhi ni Ginisos sa yuta sa iyang pagkatao yun. Iyang gipadayag yun nga ang tao finite. Doon ay limit. Doon ay limit. So, ang kategory sa iyang pagkinabuhi yun, ehemplo yun siya. Kay finite man. Kining pangutana
kanan siya kaning 2,000 ka tuig na ang milabay man giingon. Pero gipahibalo na to diri nga ang atong kahibalo sa Ginoo dili kay second person, second hand, or according to them lagi. Gusto gid si Ginoo nga according to you. Ug unsay naibal ani man ako. In other words, posible nga sa atong mga pagkinabuhi, mga kaigsuonan, sige lag simba, sige lag tuon sa leksyon. Apan wala pa gyud sila kasinatian personally Sakto kung kinsa si Ginoong Hesus sa ilang kinabuhi. Mao lagi nga nag-appeal ka og women's ministries, convention, Very busy. nag-appeal ka og family life ministries, ni-appeal ka sa dagko kay nga mga katiguman, mga wali, mga congress o mga unsa pa dinha. Pero kung wala gani kay personal knowledge about God nga ikaw mismo ang nag-ampo sa Ginoo, ikaw mismo ang nakigsugilanon sa Ginoo, wala gyud kaligunan ang imong Sabi pag-alagad. niya, Pastor, kanang magbaton ka ganig personal nga relasyon o kahibalo kang Kristo, makita ang milagro sa imong kinabuhi, ang kausaban sa imong kinaya, ang kausaban sa imong kinabuhi, kana dili na mapunggan nga mo gawas na siya. Mao na siya ang mga ingredients Yeah. nga makita sa imong kinabuhi. Og sa lamas pa na, makita gyud lamas gyud. Doon na gyud lamas ang imong pagkinabuhi. Dili kay mayo nga pasagdi ko ninyo nag ayo ko ninyo kasula kay magwali ra ba ko. Nga, Pastor, ay ko gasula-sula ninyo ha kay magwali ra ba ko. Nga wala sa kabalo nga ang pagtagad nga mga simple sa matag adlaw na itong pagkinabuhi, mao ka na ang pagpadayag si kinaya ni Ginoong Kristo sa itong kinabuhi. Basin wala ka kabalo. Katong tao nga gipadala dito sa inyong balay, nga nangayo og bugas, nga nagbalik-balik, nagkabaintig balik-balik, ang imong pulong nga gisulti, maoto ang katapusan nga pulong nga daluhog niya itong tawana, og maoto'y maghatod kaniya sa lubnganan, og ang pulong nga imong gibilin kaniya nga sakit, maoto'y mutapos kaniya, nga mawala diha ang iyang pagunahuna, nga naay Kristo sa imong kinabuhi. Mao na siya. Mao na nga ang pagkarelihiyoso sa tao, dili mao na ang Dili basihanan. ang iyang pagkarelyoso, dili ang iyang pagkamaayo mo tambong, dili ang iyang pagkamaayo nga reputasyon, kundi ang iyang personal. Muna ingon nga, Kanang tinago. salvation is not going to church, salvation is not giving That's tithe, it. but salvation is a relationship with Relationship. Jesus. Religion is a relationship. Muna, mag-unsa man ang imong pagkarelyoso, apan wala kay sakto Relasyon kay nga Kristo. relasyon sa itong What can you say about this transfiguration? Nga gisgutan nato dinhi. Sa ganyan ng binisaya na. Kanang mausab ba? Transfiguration, nausab ang imong hulagway ba? Oh. Yeah. Oh. Kanang pagkausab sa hulagway, murag, gikan sa Mao. pagka yutanon ngadto sa pagka pride, it's you've been transfigured. Oh, ato basahon ning teksto ma'am siya sa daghan man ning teksto ani pero ato lang pilion ning Lucas 9:29. Oh. Lucas 9:29 nagaingon diri. Og sa nagampo siya, nausab ang panagway sa iyang nawong. Ano siya? Ug ang iyang mga sapot misidlak sa kaputi. 30 og tanawa dihay nakigsulti kaniya nga duha ka tawo. Si Moses ug si Elijah. Si Moses ug si Elias. Nga mipakita nga mahimayaon ug nang nagsulti mahitungod sa kamatayon ni Jesus nga iyang mahiaguman dito sa Jerusalem. Mao na siya ang pagkabalhin sa iyang panagway nga nagpadayag sa imaya ni Ginoong Kristo. Oh. Dunay katapusan sa panahon, dunay kamatayon, pero ang importante nga doon na tayo gibilin nga unsa nga klase nga kahayag sa atong kinabuhing Kristohanon. Dito sa katong Angulo, Pastor ba? Nakita na ito nga mayong balita. Si Elias, di ba, gisakgaw siya? Sige, no? Buhi siya. Buhi siya. Buhi. Nagrepresentar siya sa mga tao nga matarong nga buhi nga maabtan ni Ginisos pagbalik niya. Praise the Lord. Si Moses, namatay. Nagrepresentar po si Moses sa mga tao nga matarong nga namatay diha kang Kristo Jesus nga mabanhaw sa iyang pagbalik. Amen. So, mao na ang nindot nga anggulo sa maong transfiguration nga nabatnan diha kang Kristo. So kini ang pagpahulagway din nga pasabot nga dunay umaabot nga pagkausab-usab sa atong kinabuhi Yeah. human sa iyang kamatayon. Kamatayon. So dili kita mabalaka to kay ang Ginoo sa iyang kamatayon
wala dito natapos mamsay ang kadaugan. Dito sa kamatayon, mo ko una nga kadaugan, kumpleto nga kadaugan na angkon sa tao. O pagbalik ni Ginoong Kristo, nagikan pa sa iyang transfigure dito sa bukid, sa Mount of Olives o Mount of Transfiguration. Atong mainumduman nga adunay kausaban usab ang atong kinabuhi. In other words, Nga, dead or alive, hindi ito na lang. there is victory in O Jesus. dili There is hope in Jesus. dili mawala ang atong pagkausab bisan mahibalo kita nga dunay kamatayon maabot sa kinabuhi. Og dito sa langit unya makita ang tanan London kalipay dito sa langit. Lunlon kalinaw o ginaot dito sa langit magkita ang tanan. Atong paminawan ang usa ka awit tugang inspirasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. How much you love me. I know how much you gave me. The price you paid to save me. Of this somewhere so as I bow before you, all I am asking of you is just a blessing from you. Oh, Father, hear my prayer. Bless me, Father. Lay your hand on me. With me, Father, to my days in thee. With your favor, I have all I need. Bless me, Father. Lay your hand on me. Daghang salamat Ginoo sa leksyon nga among natun-an karong si manahona. Hinaot nga mahibal-an ug makaila kami kung kinsa ka pinaagi sa among pagbasa sa among pulong ug sa amo ang adlaw-adlaw nga kasinatian kauban kanimo. Salamat sa imong pagpakig-uban ug pagdungog sa among pagpaampo. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Bless me, Lord.